Siya bugo-bugo mga guys, oh. Nya ang bunga ani mga guys, pinakatambal kani sa mga sakitian, mga kuan, ano siya. Dahon sa bugo-bugo, bugo-bugo mga guys nya. Iyahan ni siya karong gikalot mga guys. Kaysa mga hinay makaistanan siya kung mga lot nya. Gikalot niya ang ugat mga guys. Oh, gamot dili ugat. So mao man siya mga guys. Kinahanglan makamaugin mo mga guys kay kini daghang gani siya benepisyo mga guys. Sakit sa tiyan, sakit sa ulcer, sakit sa baga, sakit sa mga guys. Yan, buko guys oh. Nakakuha na gid taon siya gamot mga guys. Ato ni siyang isagol sa ato ang lana mga guys kay pinakatambal gani mga guys. Basta kaniya mo ni siya oh. Pinakatambal kay ni siya mga guys, daghan kay benepisyo ani nga maayos nga sakit ug balati. Dahon niya buko-buko. Kini siya mga guys, mo ni siya mga ulang mga guys. Damahanan kay kani mga guys. Ulang-ulang ang uti ni mga guys.